House of Representatives and the House Speaker karon nga si Bujidi mga igsoon is independent kuno no from kini bagay kalang palasyo or sa Malacañang. Pero ngano man og independent pa ning tinuod bay nganong di man sila kaimbestiga sa flood control. Bullseye! Bullseye! Kung independent pa ning tinuod bay gala nganong di man sila kaimbestiga sa ilang kanhing speaker. Bullseye! Ang ilang kanhing speaker igagaw mga higalang BBM. No? O karon matod pang katsalian, my partner na kuno niya magahigala ang taga House of Representatives. Yes, of course, iya man ang partner, pero sa ato pa di ay, iya na yung giangkon mga igsoon, iya na yung giproklama iyang kaugalingon nga, i-raise na yun si Cayetano, siya na yun mga higala maoy Senate President. Nakita ni sila sa Jensan kay nanghatag po kuno sila sa, imagine na gunagab, pila sila kabuok, 12, unya nag-donate sila kuno og 1 million gikan sa ilang sweldo. Pila ra may 12 sa ato pa 1 million ra gi-donate. Pila lang. Ha? Pila lang in taon na magagatropa. Wa kaabot 100,000 ilang giamot. Nga kwartahan na nila. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Awa daw ni. XFM Katropa! Looking forward to working with the House of Representatives. Galing din ako sa House for 2 terms at eto, matagal ko ng kaibigan to. 2001, magkasama na kami ni Speaker Boji, kaya excited ako makatrabaho siya. Pagkita tayo sa zona. Dito tayo, Sona. So siyagi mo kuan sa sona. Sige, padayon Gab. Alright. Thank you. Looking forward to working with the House of Representatives. Galing din ako sa House for 2 terms at eto, matagal ko ng kaibigan to. 2001, magkasama na kami ni Speaker Boji, kaya excited ako makatrabaho. Pagkita tayo sa zona. Okay. XFM Katropa! Si Bujidi, mao mga higala ang House Speaker. Nya nila ba ginapakita nila sa media nga independente, no? Dili mga higala, di ni magaungan, no? Di ni magaungan may igsoon sa presidente. Pero ang pangutanan nako bay, nganong mingaw mangyod ang House of Representatives kung ang atong hisgutan mga igsoon flood control scandal. Bullseye! Bullseye! Naabay ni Barog diha na nag-ingon, imbestigahan nato ang atong mga kauban. And note ha, nga naay mga kongresista nga gi-identify mga higala sa ICI nga mga kontraktor nga nun di man lagi na nila kaya mga higala pahawaon. Di man lagi nila kaya mga higala kasuhan. No? Kisa na may badaog-daog nila. Si kuan lang, katong si kanhing wa naman gito, gitanggal naman gito nila bay. Tanawa na sa mga mangtas ni mga tawhana. Bullseye! Bullseye! Ditanggal nila mga higala si Kiko Barsaga. No? Nga gumikan lang kay niingon si Kiko Barsaga nga mga buaya sila diha sa House of Representatives. Gumikan lang kay gitawag ni Kiko Barsaga nga farm, crocodile farm. No? Crocodile farm ang kini mga igalang Kamara de Representantes. Mora to. Samantala, baygala, katong gi-identify sa ICI nga mga congressman na kontraktor pa nga nakapahimulos mga higala sa mga kontrata nila sa gobyerno, kwarta sa gobyerno, gi-identify to sa ICI. Doon na ba'y nahimo mga higala? Karon, mayingon si Auntie Claire nga, wala labot ang Malacañang aning ilang gatsalyan. Partner na gani sila ron, Abi ninyo ang tao ragi inyong gilimbungan, no? Pero sige lang, kay abi ninyo bisag unsaon ninyong limbong sa tao, nakamata naman gud ang mga Pilipino. O mauna ay nagkatinga nga bisag asa na, no? Bisag asa na muadto ng Pangulo, no? Mo reflect yun ang iyang negative 15, ma-feel yun niya na ang kabugnaw, bugnaw pa simod sa iring, nga pagtagad mga higala sa tao ngadto kaniya. Bullseye! Bullseye! Alas 9:13 na ang tagna mga higalas buntag. Ingon si Zio Jean Uyanggorin, boss, kita ka sa mugshot ni Chavit Singson, na-apil sa na priso, makabayad kaya sa piyansa si Chavit? Ay, of course.
Pila raman na mga higala. Kung sa ba itong kasong Chabit, cyber libel? Ay, sus. Gipakita lang tong Chabit, mga higala, nga kining atong administrasyon karon, pwede kang ipapriso kung magsige kag panaway. Mao na klarong istorya diya. Oh, pwede kang ipapriso kung magsige tag panaway aning administrasyon na ni. Pero bahala na ipapriso basta musulti tag tinuod. Ila ba na ikasakit, ikasuko ba nila ng mga dissatisfied ang mga Pilipino? Bullseye. O di maningog ang mga Pilipino, himua ko ninyong tingog sa mga Pilipino, mga higala. Bullseye. Bullseye. Andam ko ni barugan ang akong trabaho, mga igsoon. O, may mo sila, Mindanao naman na, pasagdi na sila. Bullseye. Sagdi bitaw, pero hunahunaan ninyo. Ini mga Bisaya, mas daghan pa ni kaysa ninyo. Oh. Kaya kining Bisaya, dili lang bayan ni Mindanao. Una-una abay ninyong Bisayas o Mindanao. Ha? Muna imagine na ninyo. Bullseye. Bullseye. O kini mga tawhana, kaya mo padaog og presidente. Kung samutan pa gyud pasuk-on ninyong tao, ambot lang. Bullseye. Bullseye.